Maayong adlaw kanatong tanan. Ang Libertad National High School pinanguluhan sa atong school head nga si Sharon S.T. nagsuporta sa Subusog sa Eskwelahan Program 2024. Kini usa ka programa nga gipasiugda sa Cebu Provincial Government. Kini nagtuyo nga makatabang sa mga estudyante ug mga ginikanan pinaagi sa pagpananom og mga utanon ug prutas sa eskwelahan. Sa sugod gitudloan ang mga estudyante saon pagtanom og mga tanom nga dali mabuhi ug masustansya sama sa kamunggay, alugbati ug baliya. Ang programa usab naghatag og mga kagamitan sama sa liso, abono ug uban pa nga panginahanglanon sa pagpananom. Nakita nga kini nga programa makatabang sa pagkaon sa mga bata sa eskwelahan. Kini dili lamang naghatag og pagkaon nga masustansya kundi nagtudlo usab sa mga estudyante bahin sa pagpananom o pag-atiman sa mga tanom. Daghan na kaayong mga eskwelahan sa Cebu ang nisalmo sa programa ug nakab-ot ang maayong resulta. Ang Subusog sa Eskwelahan gipasiugda ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia aron malikayan ang kakulang sa pagkaon ug mahatagan ang mga estudyante og dugang kaalaman sa agrikultura. Estudyanteng busog, luwas ug himsog.